Hello mga ka-fam! Hi! It's me, Mami Jolie! Karong adlaw, November 2, All Souls Day. Ang All Souls Day kay usa ka espesyal nga adlaw alang sa mga Katoliko nga gisaulog matag Nobyembre 2 aron hinumduman ang mga kalag sa atong mga minahal nga nangamatay na. Mao kini ang adlaw nga ang mga tawo mag-adto sa sementeryo aron magdala og mga kandila ug bulak ug maghalad og mga pag-ampo alang sa mga minahal nga wala na sa kalibutan. Alang sa uban o kadaghanan, ang pagbisita sa lubnganan dili lang usa ka pag-ampo apan usa-usab ka paagi sa pagpakita sa ilang gugma ug pag-ampo nga ang kalag sa namatay makapahulay na sa kalinaw. Usa ka tradisyon sa All Souls Day mao ang pagdagkot sa mga kandila ug pagdala og mga bulak nga gipahimutang sa mga lubnganan. Ang kahayag sa kandila nagrepresenta sa atong paglaom nga magiyahan ang mga kalag padulong sa kalinaw, samtang ang bulak simbolo sa atong pagpadayag sa gugma ug paghandom kanila. Kini nga pagsaulog usa ka paagi nga makahimo ta og koneksyon sa mga nangamatay na, samtang nagpadayon ang pagtuo nga sa pag-ampo makapaambit kita sa kalinaw ug kasiguruhan alang sa ilang kaluwasan sa kahangturan. Maong kini nga adlaw atong hinumduman nga usa kini ka espesyal alang sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan na nining kalibutana.